So, nanasad atong mga toolbox. Kani siya jumbo size. Jumbo kay dako. Yung brand Toyo, branded. Ininit na kayo ang branded nga Japan. So, mag-abli ka ana diha. Ini ang sulod. Kita ba? Oh. So, usa, duha, tulo ka layer. Ang gunitanan kay sturdy kaayo, meaning ligon kaayo. Yang kilid kay lapad, balik usa og tunga kadupa. Unsa mo nakataas mga 14 by 7 by 10 inch. So, 14 by 7 by 10 inch. Kasi mangita na. Toyo ang brand. Open. O makakita ka sa sulod nga kagwapa kaayo na pa siya layer. Very nice kaayo, no? Toyo ang Toyo patent. Oh, original yun. Japan baga. Mas tingkit na ang metal. Kita mo na iyahang ko, no? Made in Japan.